Hello mga langga, magluto ta og Spanish style sardines nga bangos og tuloy or tamban sa Tagalog. Muna siya sagol, liso sa paminta, dahon sa laurel, olives, sibuyas, sili ug ahos nga usa ka cup jud na siya kapin. Muna siya ang tuloy ug ang bangos. Karon ato ni siyang i-arrange sa pressure cooker. Inanaaw na siya diha. I-arrange lang gina diha hantod nga mahurot ang iyahang sagol. Kaning recipe ha, ako ra gining nakatunan sa YouTube. Ang katong-unan akong gisuon na puro siya kanang oil, wala siya suka. Dili gusto akong amo kay ganahan maguni sila kanang naay aslom-aslom ba. Munang mao ni siya ako ang giluto na lang jud perme kay mao may ilahang naoynan. Ngayon nanaon na siya, ibalang-balang lagi na siya diha. Alternate lag arrange. Nindot kay ni siya kay sobra ni siya kahumok. Laliman kag usa ka oras og tunga sa pressure cooker. Ang baka gani nga ibutang sa pressure cooker medya oras, sobra na gani ka humok. Kani pa kahang isda niya usa ka oras pagid og tunga. Lami lagi kay ni siya kanang ibutang nimo sa pan. Nya ilahan ning ipari sa champurado or kasagaran isud-an. Isud-an nila. Lami kaayo ipamahaw parisan og kape. Bites na kaayo Permi gining naa dire kay ang kaning mga good kay mga tigulang in town. Di aron dili na sila mahadlok. Maghagpat-hagpat pa ng bukog. Nang mao gina siya kasagaran. Kana ra sang isda asab angayan ingon anaon, ang uban amot lang kaha. Basta kay maura gina siya bangos ug ang tuloy. Usahay gani puros tuloy or tamban ako ang kuanon buhaton ra. Ya kana siya asin na mga langga, black pepper. Ang asin ana niya kay 1/8 cup ra di ay ang iyahang asin or depende sa inyong panlasa. Nya kana siya oil, 3 ka cups na siya nga oil ang akong gibutang. Corn oil ang akong gigamit. Mas nindot unta ang olive oil pero mahal man ang olive oil mga langga kana siya suka 1 cup akong gibutang. Unya butangan pa na siya tubig. Kana siya tubig na siya nga usa ka cup. I-pressure cook na to na og usa ka oras og tunga. Mo na siya sugdanan nako na siya pressure cooker. Usa ka oras og tunga gyud dugay-dugay jud na akong paabot. Mo na siya hapit na maluto. O kana naluto na gyud mo na siya mao na hitsura. Nya di na nimo ibaw-an nga naa siya tubig inigaluto. Grabe gid siya kahumok mga langga Humok kayo ang ulo. Butangan day nagtabasco sa akong amo bisag na ay sili. Ay lami kaayo humok. Unya maora to mga langga. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw hantod sa sunod nga video. Bye bye.